Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pag-reaksyonan ang bag-o nilang upload sa France Rhythm nga mao ang Cotton Fields, kanta ni sa CCR. Kini siya nga kanta. Then gi-cover ni nila atong niaging adlaw. Niaging adlaw karon pa nato gireakan pero okay lang. Okay lang kay mas maayo maginang ato sang hatagan pud og panahon ang channel sa France Rhythm para dili ta makigkuan sa algorithm sa kuan ni YouTube. Pawahay sa taog react. Kalisod man kayo mag-react na din ta makigkuan ta bisag kun ani pa atong subscriber di pa ta ingog kuan kayo. Lisod na makakupitensya ta ba sa kadaghanan nga kuan. Sunod mo kupitensya ta sunod ang algorithm na YouTube hinuon ngadto sa France Rhythm channel. Murag makuanan dili na magid ma-absent ang France Rhythm sa views bali pero ato lang ko anan gihapon nga taud-taud sa ta mga duha ka adlaw kuan dili dayon ta insigida nga mag-react dayon kay ato sang hatagan sila og kuan di ba ingon na atong pamagi kay lisod na kayo igo na nag-react lagi ta pero naputay kon sa atong gireakan bali. Okay? Sige. Pag-explain mo ang atong putulon kay para di ta maka-copyright usap na nga kuan ni YouTube kay automatic magina nga mo-notify magina siya ngadto sa France Rhythm nga nagkuantag video sa ila. Tanananghid pero atong gi kuan na himuag lain nga balyo bali karon. O nang nag-react ta. Okay? Sige. Sa mga bago da ito nga wa pa kakita sa atong wala pa nakasubscribe so giganahan ka sa atong channel karon. Subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Like na lang pod para i-recommend ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. And them all cotton fields back home. Okay, sab kayo. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle. And them all cotton fields back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana. And them Grabe ka nindot kay paminawon sa pagsugod pa lang sa ilang kanta karon no. Grabe ka nindot kayo kay kuan na harmony nila sa ilang tingog ug ang blending, di ba? Pagsugod pa lang nindot na kayo ang harmony sa ilang tingog. Ato gi makita gid nga kini nga kanta gwapo gini kayo nindot kay paminawon padayon sa ta. cotton fields back home. Okay. When the cotton balls get rotten, you can make very much cotton. And then more cotton fields back home. Gwapo kayo eh. He was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana. And then more. Yung nani nga mga kanta grabe gid ka kuan gid para sa ila kanang bagay para sa ila pud ba kay bawo naman ta sa ila kini nga banda isang France Rhythm kini sila grabe magini ka kuan kayo kanang bahin sa blending o sa mga harmony galing nga ingon ani daghan kay tingog nindot kay paminawon basta sila mo cover og mga ingon ani nga kanta di ba oo ayun ta Cotton fields back home. okay. When I was a little bitty baby, my mama would rock Grabe ka nindot paminawon eh. and then more cotton fields back
He was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, and them all got up his back home. And when Ato makita karon ba sa pagkanta ni ni Char Bali, nagisingisi ra, grabe kanindot kayo ba, murag enjoy rang bali sila sa ilang pagkuan. So makaana ko nga sa ilang pagkuan karon, naka sulob sila o nakapostura sila ba, nakakasual sila, nindot ang ilang gipangsulob nga sinina, murag ila pag gihapon gipanghandaan gihapon. So makaana ko nga ang kanikang kinigis Francis mo ginagkuan dala gid ani sa tanan gyud nga kuan sa ilang banda gyud. O grabe credit gina kang Francis gyud. Grabe ka nindot kayo. Grabe ka disiplinado kayo ang iyang mga anak ba. O di ba? O hindi sa inyo makita karon no. Kay asa ba na nila makuan kung yun ani nga pagkatugtog kung wala sila ni tuman sa ilang amahan, di ba? O mo maginiusa. Sana nga makuan nila, makita na to. the cannonballs get running, you Okay. can't be very much cotton. And them all cotton fields back home. Nindot kita paminawon mga mag-drive gali ka. Oo. Drive ka, sounds ka ani ba? Di ba? Oo, nindot kayo. Oo, di katugon ba kung kinimay yung ipa-sounds. Alright. Oo, bera hitchins na. Bera chin. Babi nga, adliban man. Oh, guwapo kayong bis ni Francisco. Pinalingi pas chin. Ngisi-ngisi rin si Char. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in a cradle. And then Ay sa katong part, katong pangalaw sud balin nila sa kaduha nga kuan o karon. Grabe kanindot kayo. Dili ingon ani sa original, di ba? Dili ingon ani sa original. Ilang himo ag ariglo kapag kanta ingon ani. Grabe kanindot. Nindot kayo. Magkana ko nga grabe. Hinoon makuan gid nato. Kay usapod kung ila pong sundugon kaayo nga way ilang sundugon ang sa original, makapiright po sila. So wa pa originality bali. Bisag dili na ilang kanta kung na sila kaugaling yung version. Kanan mo ni nakanindot sa banda gyud. O sasamahan to karon o. Ah, di ba? Grabe kanindot paminawon. got our fields back home. He was down in Louisiana, just about a Grabe, mile nakanta from eh. Texarkana. Grabe ka enjoy kayo ng kanta. Got our fields back home. Tulo pa yung katingog. And them all got our fields back home. And them all got our fields back home. Okay. Oh, Thank you so much for watching. makasayaw kita ani nga kanta. Okay. Subscribe na sa ilang channel ha. Franz Rhythm Family Band. Bali karon no na si Chin, Char o si Francis may vocal bali. Sila may mga vocals bali ani. Kini nga kanta. Okay. Okay. Ato na pong nadungog og na paminawan gid pag-ayo ang ilang performance kabig-kabig kanindot kayo. Diba? Oo, nindot kayo karon murag nakuan ko excited ko sa pagsugod pa lang sa ilang kanta kay grabe kanindot yung blending nila eh. Harmony, nindot kayo. So makaana ko kang Chin bali. Makaana ko ka Chin. Si Chin, grabe ka nindot mo. Grabe ka master na giging mag-gitar. Oo. Grabe ka kuha kayo.
mo kung kuan pa, grabe ka, nindot pa siya sa original, kung atong pagkakuan nun, nindot kayo pagkatugtog, murag original lagi kayo, oo, so pero makaana ta kay na may ilang kaugalingon na version pa lagi, ilagi ng lahi-lahi yun yun, para na originality balik hinahiga, kuan na to ba, so kang Char pod, si Char, ngising-ngisi ra na kanta, oo, ngising-ngisi ra, nindot kayo nindot kayo tanawon siya, oo, ngising-ngisi ra siya, sulo na ang iyang tingog ba wala niya iyarang gibalance bali ang tingog niya ngadto kang chin bali nga dili masapawan bali ang kuan, dili malabwan bali ba balance ra bali ang tingog. So sa Francis back up po si Francis o blending po si Francis na nindot kayo paminawon kay ang kang Francis mo ang pinaka-ubos nga tingog bali blending nga alto ubos kang Char ato kay taas man siya, o taas tino si tawag ana, so si soprano ra bali si Chin ato, so makaana po ko ba bahin sa kadudes ang natanaw ganhi kadudes, grabe ka master na kadudes, master nagigis mo gitar yun kay mamo drums bali si dudes ayo, grabe nga bagsakan gani ha, grabe nga bagsakan kuha kay niya, oo kay sa bahin sa mga banda gyud, bahin sa bagsakan ang kuan gid nato ana kanaging drummer gid, o mo na usang nga magdala bali ana kay kung maawahi ang drums pagkapangit kay paminawan di ba, o pangit kayo timing gyud, mo gani nagdala og timing bali ang drums bali, o si dudes master na kayo, ako nga maabot ang panahon maka-improve pag ginisamot si dudes timan di ba halos maguba ng drums, dumukdok ka ng grabe paka ganang drums na madugay nana siya kuhan kaugalingon ng rolling bali sa drums, di ba? Oo, master das dudes. Tapos magkana ko karon sa ilang kanta ay ilang gi perform karon o gi cover karon, labi ka nindot sunod makahuna-huna ko ba nga nindot kay ni ka ng ini nga kanta patukaron ka na mag-drive gani ha, likuan ko nindot kayo mag-drive ka, di ka katugon ba makasayo-sayaw pa ka, o diba nindot kay ni no kaning kanta, diba, o sa inyo kasulti sa atong video karon, o diba nindot kayo, sige comment ninyo kung sa inyo kasulti sa atong video karon. Pero ay ta mahuman sa mabag-o diha nga nasa akong channel karon, so ganahan mo sa atong content, subscribe na, i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video ang atong i-upload, i-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kitaan okay? Sige, di na ta magdugay, hangtod sa sunod. Ini si Injans TV, proud Bisaya, peace out. Was a little bitty baby, my mama would rock me in a cradle, and then more got her wheels back home. He was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, and then more got her wheels back home, and then more. Thank you so much for watching.